wisdom, and faith first. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So, balik ta sa atong theological nga diskusyon o pagtuon. Mabalik ta sa Christology. Nga atong tan-awon ang doktrina mahitungod sa persona sa manunubos. The doctrine of the person of the Redeemer. Kinsa man ning Redeemer mao si Kristo. Sumupahigayon ta og preliminary nga pakigsusi mahitungod sa persona ni Kristo. Atong unahon baliko nato ang historical, ang pagka itong yung historical Christ nga nagsangyaw ug nahimugso sa Israel. Kay daghan mo mga tao nga dili mo tuo nga si Kristo Dios na ako'y nilimod nga dili pud tao. So two opposite extreme. Ang unang grupo gitawag og Docetism. Docetism denies the humanity of Jesus. Ngunay aparent. Nilabay lang. So para sa mga Docetes, ang humanity ni Kristo nilabay lang to. Katong ilansan sa cross. Kuana ito kanang kalikyat ra ba? Sa arikas kalibutan sa negosyo labi na sa pagkaon, expirable. Ang iyang humanity transient, labay ra. Ngunay tudlo sa mga Arianism. Ikuha gikan silang founder sa kapari nga taga Alexandria, Arius. Ano ni gisulod sa mga Iglesia ni Cristo. Si Arius. At least mo ni ang two opposite extremes. Muna nga ang preliminary examination, ang unang pagabuhaton subayon yun ang historical existence sa atong Ginoo. Ito bagyong Kristo nga nagsangyaw sa Israel. Muna nga ang simbahan uban sa iyang mga teologo nagpresentar una sa tanan ang mga different testimonies of annals. Testimonies gali annals kada bang ilabay urad kanang report nila ilang saysay. Ilang saysay sawang sa
pagan writers kung sa may ilang panghimatuod. So ato lang na yung isgutan niya, ato reviewon. Ang una si Tacitus. Si Tacitus. Pilato. Poncio Pilato. Muna yung unang pagano nga magsusulat. May pagmatuod niya si Kristo naagod ito. Historically existed. Naagod si Jesus. Ikaduha si Suetonio. Or Suetonius. Suetonius mga tuig panahon man ni Emperador Claudius, mga 120. Kung nakinomdomos pagbasa karong adlaw atong last pista ng San Isidro Labrador, nagsisgot ng Apollo, Priscilla, nomdomo, kisay nagsimba atong pista sa San Isidro Labrador. Una pagbasa buhat sa mga apostol. Panahon to ni Emperador Claudio, mga 120 AD. Nini gayon na nahitabo sa Roma, nasunog yung syudad ng Roma. Kanya, ang ipasangilan sa sunog, ang mga Kristiyano, ang nagpahaba po ang mga Hudiyo. So, ang mga tumults o na instigation of one Christus. Judeos impulsori Christo assiduo tumultuantes Roma expolio. Tungod sa kasuko ni Emperador Claudio, gipalayas ang mga Hudiyo sa Roma tungod kay ang ilang giawayan sa mga Hudiyo o Kristiyano kining mahitungod ni Kristo. Pliny de la Younger nga nos magkatigom sayo sa kabuntagon aron maghatag o mag-aawit og himno sa pagday ngadto ni Kristo nga ila na ilang Diyos o mao ang Diyos. Christ as to God. Stato de antilucen condivire carminque Cristo quasi Deo dice. So, ang mga Kristiyanos day nga karaan nag-ila ni Kristo nga Diyos. Muna ito kang natuod ni Pliny de Younger. Mga compilers of Biblia for upay pa 111 to 113 ang mga Kristiyanos na simba ni Kristo na Diyos. Muna yung ayaw mo timan. So, again, ato ni nakakuan mo pwede na ni i-resort? Pwede na rin. Okay na rin? Yes. Pagan writers, ano? Babies. Ano ka po? Na atong dalik yatang ganan. Atong lang kiwason. Nini maong
mga pagano nga mga magsusulat. Ang usa ani nga pinakadili jud bias sa tanan. Kining usa ka Syrian nga bar. Ni testimony po siya nga the Jews from the execution of the wise king who at that time was taken away from them in the kingdom, the Jews were destroyed and undone and driven out their realm and now live dispersed everywhere. The wise king is not dead by virtue of the new law he has given. The wise king is not dead. Ang iyang gipasabot ni mao si Kristo. Mo ni karaan ng testimony nga nagisgutan ang year 70. Mo ni testimony ug anal sa mga magsusulat nga mga pagano. Timan ninyo hindi na tuiga sikan ngadto sa o Jewish writers magsusulat nga Judeo. Wala nila ay natong kaminsyonan ni Josephus Flavius. Historian ni siya, Jewish historian. Hatag po siya testimony may tungod ni Kristo kinsa gilansang sa krus o niya nabantag. Mo na yung mga karaan kay mga magsusulat nga maghatag o pay matuod nga si Kristo kayo tinuod nga nagalungta historically existed kay pagtubag sa mga dot citizen. Kaya economic salvation. Ang lihok ug ang buhat sa Dios diha sa kasaysayan sa kaluwasan. Ginoo kanunay kayo nag-uban sa kasaysayan sa katawhan. Ang Dios, ang Dios sa kasaysayan. Sayra na to nga ang Ginoo sa iyang pagpadayag sa iyang kagalingon mga tanan Piccolo Sabot na Piccolo Ramay Piccolo Kopi
Artikulo Credo, ang Diyos nahimong ilang Diyos, nahimong ilang Amahan, o kanunay nakituban sa Israel, nahimong Diyos sa kasaysayan sa Israel. Samot na pag-abot sa Israel, na ang Diyos na pagkatao. Diba? Ato man ang nabasa na nga kitang teach ng Biblia na nagtukaan na ang Diyos, Jesus, ang nagpagkatao. Masahan ko rin ninyo ang kaalam. Kaalam 8:8, basahan ko. Buot ba ikaw nga magbaton ug lapad nga kasingitian ang kaalam na hibalo sa mga pagtulunan sa kasaysayan o makahibalo sa mahitabo sa umaabot? Nasayod siya unsaon paghubad sa gisulti sa mga tawo ug unsaon pagsulbad ang mga suliran. Mahibalo siya nga mga milagro nga buhaton sa Dios ug giunsa pagpalambo ang mga lihok sa kasaysayan. Ang naman. Kaalam at sa Kung mo na atong i-emphasize sa maayo, kanang inyong Biblia naman. Kung siya inisulti, atong balikon, buot na ikaw na magkaton o lapad nga kasinatian. Ang kaalam, nahibalo sa mga pagtulunan sa kasaysayan o magkalo sa pagkakabo sa apo. Nasayod siya saon paghubad sa gisulti sa mga tao ug saon pagsulban ang mga suliran. Nahibalo siya sa mga milagro nga buhaton sa Dios o giunsa pagpalambo ang kalihok sa kasaysayan. Kung saan nakautot ako sa pagkala sa kaalam